Ang Ginoo manaaka ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus. Ug milingi siya ug miingon kanila. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawag mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang cross ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto. Aron pagsuta kon may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisangkutan, mo biay-biay unya kaniya. Ug muingon sila, kining tawana, nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa kahari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kawaan 1,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa mao nga hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa sama usab nga pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuunan, ang atoang Ebanghelyo nagisgot sa mensahe nagpahinumdum sa kadausa kanato sa atoang tawag diha sa pagkatinun-an ni Kristo. And then, kung magisgot ta sa pagkatinun-an ni Kristo, ang Ebanghelyo moingon, kinahanglan nga kaantigot ang mulimod sa tuang kaugalingon, denying of oneself. Matod pa sa Ebanghelyo, kinahanglan atong pasanon ang atong cross o musunod kita diha ni Kristo. A call to discipleship. Mauna ang Ebanghelyo sa mingon sa atoang nga pagkatinun-an ni Kristo, kinahanglan nga ang atoang gugma diha ni Kristo dili gyud pwede nga malabwan sa lain nga gugma nga atong ikahatag ngadto sa uban, bisan gani sa gugma sa atoa nga pamilya o sa mga minahal sa kinabuhi. If we love our family more than Jesus, we are not worthy to be the disciple of Jesus. Sa ato pa, ang atoang Ebanghelyo gatudlo kanato nga moingon, kinahanglan na si Kristo maugyod ang number 1 sa atoang kinabuhi.
Si Kristo kinahanglan nga naagyod kanunay nag-uban kanato. Siya gayud ang naa kanunay sa ato ang unahunag kasing-kasing labaw sa tanan. Otherwise, kung ugaling ang gugma nato ni Kristo mas secondary lang kaysa ato ang gugma sa atong mga minahal sa kinabuhi, dako kaayo unya ang mga panghitabo sa atong kinabuhi nga diin kita mamukmo, diin kita maproblema, diin kita mahasol, diin kita usab magkabangga-bangga ang ato ang kinabuhi. Pero sa ato ang nakatunayan, kung si Kristo mao'y number one, everything will be guided accordingly. Dunay kahapsay, dunay kalinaw, dunaw say saktong giya sa ato ang kinabuhi kung si Kristo mao'y number one gayon. Putting Jesus as our first priority. Dili ba? Bisag tan-awon nato ang mga pangitabo sa ato ang katilingban karon. Trending sa ato ang katilingban karon. In the absence of the Lord, dali ra kaayo makahuna-huna, makadesider, sama pananglit nga muingon, mubiya siyang asawa, mubiya sa iyang bana, and then maapektuhan ang relasyon diha sa pamilya. I'm talking about the broken families. Without the Lord in our life, grabe ang infidelity in terms of relationships. Mao na'y ginaingon nga daghan ang nangaguba nga relasyon lagi kay di naman makonsensya. Wala naman ang grasya sa Dios. Wala naman si Kristo diha sa mao nga relasyon. Dili ba ang suod nga higala mahimo naman hinuon nga number one enemy? Ngano ka? Trending of our society today, ang suicidal rate dili lang misaka para sa mga batanon, bisan gani sa mga hamtong. Atong madunggan nga yano-yano ra kaayo nga atong madunggan ang mga balita, suicide dire, ngano ka? In the absence of God, without God in our life, maunay akong giingon, daghan kaayo ang mga dautan nga mosulod sa atong una-una o sa atong kasing-kasing na makapaguba usab sa relasyon sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi o bisan gani sa atoa nga pagkatao. Dili ba? Mauna niining mensahe sa atoang ebanghelyo karon nga nagpahinumdom sa atoang pagkatinunan ni Kristo. We have always to give Jesus as the center of our life. Jesus as the guide of our life. And Jesus as our number one. Kinahanglan nga naa siya sa ibabaw. Ug ato nang nasinati, kung naa kita sa pagigugma ni Kristo, sa ako nang gikaingon, everything will be put in place. Kahapsay, kalinaw, paghinigugmaay, ug uban pa, kining tanan, mahitabo, kay kining tanan,
grasya nga atong madawat gikan sa atuang relasyon ni Kristo nga atua nga Ginoo magtutudlo og Dios. Ato ning pamalandungan sama nga kita na malandong sa mensahe sa ako nang gikaingon, tinun-an kita ni Kristo. Ug sa atong pagkatinunan ni Kristo, atong paharion ang presensya ni Kristo sa atong una-una ug kasing-kasing sa kinatibukan sa atua nga kinabuhi. Manginaot kita.